anak kong bugo pero Brights ML. Savage! Ay, kakapoy dito sa kuan ay bar kay kapoy dito nag may mga gwapo dito mga kuan lalaki sa nak. Mata na ka. Sa mama ay. Mama, tukle ka. Tulog ko no, alas 12 na. Mata na magbata na. Mama ay. Ano ka ay? ML. Sige lang kag email. Sagpa pasagpa ka. Nah, magtuntag usan pagbasa. Wow! Sa'yo, nabasa ha? Basa. Sagpa nagsakabitse. Sagpa na, ay kuntuan na. Nah, sata. Wala ka basa dili. Nabalo. Sige daw. Basane. Bugo ka. Ay, dito yung pasabot. Kani yung pasabot to, ano? Bugo may basa. Kani oh? Basahan ning kani. Savage. Savage. Salvage na kaneel. Pataka ra ka. Palaro, savage na oh. Muna na, sige ba kung kay Mel good. Sige lang kay ML. Ha? Oh, saba. Salvage. Salvage. Sabi be, salvage. Savage. Kani yung isa daw. Saan ha? Although. Aldos. Aldos, may S na. Although. Aldos oh. Mama, kita tuduan. Muna na, sige lang kag ML. Muna, salvage kanina, may mo na savage. Yeah. Masag pa kag sabit sa'yo. Kasi oh. Killer spray kanang spray ba kanang spray sa sana killer spray Killing spree. sa killing spray na pod ha sige magkagpad gilak man kadako na ka 16 anyos na ka magkakita ka di ka mo tuman sa akong kwan ha. Sige tibok adlaw sige lang kag kwan. Sige lang kag ML. Anong utok nimo? Nimo dagpuro na killing spray. Ani? Asa? Lustred. Para si mong brief ba lustred? Bagus terus brief. Brief man. Kuat. Lustred na ha, lustred. Sa lustred. Buta ka gamit ang mata nimo. Mama, klaro na oh, lustred. Lustred. Wala kay nakatunan man nakatunan din sa eskwelahan di ay nganong nagbunjul bantakan kung ni agi nganong ay nakatunan. Kuan. Kasi nakatunan ni mga tong kuan. Tong ni aging tuig. Ha? Uyab na ko. Ako'y kinikilig. Unsay uyab? Sige lang kag uyab. Daghan na kay kag nabuntis. Kanahana ka? Sama na? Nung di makama ko nung dudod ka? Dood mo kag correct pod. Be. Unsay English sa kuan na kaning alamat? Legendary. Sa legendary. Legend Legend ba sa legendary good? Oy, legend. Legendary na. Mamagwa ta ka kuan sa. Masali basa. Na si Maron. Legend. Legendary. Sa legendary. Rank man na sa kuan magdula kag ML. Oy, ada ta to hairstyle ani. Kapangit mo. Kapangit mo man kumuliwat sa ako man. Ulang mo tawa. Amo kumuliwat sa ako man. Di ba padahatag naong. Oh, panamin sa. Oh, di ba? Padahatag naong. Delay. Bagay kay lahi mo kag kuan, lahi mo amahan man nimo kay kuan. Unsay kuan? Man mo kuan, tudloan ta kasi mo kuan kanang imong PE niya, PE, physical education. Where mong kuan, the head, where's the ear? The ear.
Dapit. Sa day. Ear mo, ahang ear nimo. Ear. Dire. Ahang your head, the head. Where's the head? Head, ba the head? Dire. Di ba, the head? Bantog na kabalog mo sa tubag kay nam nagay kudigo. Hang arm, the arm, your arm. Ang arm mo, tol. Dire. To na no. Siko man na. Dire. Dire. Ito pagkuan na ha. Ay mong kuan. Imong the nose. Dire. Dire. Nose din na. Nose na. Dire. Kamo ginawas sa dire kamo ginawas yung ilok sa dalunggan. Dire. Ay, sa dire dahil. Matawa yun. Sa ilong. Naftat pa ng ilong ha. Ahang kuan. Where's the feet? Where's the feet? Defeat. Say the feet. The feet o the feet kabalo ka the feet. Defeat. Libat ka, libat. Libat ka? Si. Say kuan. Dibat ka klaro na. Kahayag sa kumata oh. Kung nalib mo na nalibat na karon tungod anay mong MLML kay di matulog alas 3 sa kadlawon. Ano dahil man akong kuan. Kasi kuan. Ikaw ba? Ay, Savage! Oh, na-savage ka na lagi. anahan kang anak ka. Kakuan bugo pa jud mo di ka balong basa. Ay kagwapa gyud ako. Ay, ina ko sa og ang giwa, di maibog sa kuha. Taas man tong kilong. Ay kapangit ni mo. Menyak. Mga kabalos ki mo. Mga nahanakaw. Ano musukol ka sa kutang kong tutoy. Wala na napurma akong tutoy, naabot na sa akong tirang tutoy. Nahanakaw. Savage! Bato? Bato? Bato po? Ah? Wala ta? Wala eh? Tanawa daw. Tanawa daw. So, ay, mo rin ni si Kuan, si Opok day. So, subscribe din mo sa mong channel kay Napatay laing Napa may sunod adlaw. wala pa may mga Kuan. Sunod adlaw nga buhaton nga di mao. Mga panambag ni Apok! Pamina mo! Usay masulti nimo sa mga Kuan kanang sige ML ba kanang Dahil ka na sige ML ay ka mo palabi. Okay ra nang ML ka nang kalingawan lang gud basta di lang yung palabi ka nang lain ka nang kanang lang ka nang ML ka nya wa kay kaon. Taga mata ka alas 5 para sa kuha. Alas 5 sa paminaw mo kang Kuan. Opok. alas 5 sa kadlawon matulog ko. Mata ko mga alas 6 sa gabi eh. Paguman. Man, tinag-isa lang kaon ako. Mara panihapon. Dapat tikid permintihin ang pano kanang sa una kanang ML. Makabuang siya. Na makabuang daw. Na sigsikaw sa magsison-sison gani karon sa ganang magsison-sison. Ambot lang. Sa season. Mitik mo ko gani. Sa paalam na pag-subscribe ha. Pag-subscribe ba sa mga kauban ni mo sa anta, mga anta. Katong mga kauban mo dito mga trabante. Ano ba na ba ikon ba ikan. Shout out. Shout out sila. Shout out ko sa mga kabubuhan. Alam, ito sila itong kan. Ana atong kamera. Ito ikan ba? Sa di. Ana ba? Ana o. Ano to? Do. Ito ko apa gyud ako. Oy, long hair pa jud. Ay. Menyak. Kasap ka po.